Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom ang atong morning devotional karong adlaw, naguluhan ang iyang pagdawat ug ang atong teksto makita sa Mateo 9 bersikulo 13 nga nag-ingon, "Kay ako mianhi dili sa pagtawag sa mga matarong, kundili sa mga makasasala." Usa ka pastor ang mipaambit kanako og makahuluganon nga istorya. Usa ka buntag migawas siya sa simbahan atol sa serbisyo ug nakasugat sa usa sa iyang mga batan-ong hamtong ug nakatimaho sa isog nga baho sa gininhawa niini. Ang batan-ong lalaki nagduha-duha sa pagsulod balik sa simbahan kay nahadlok siya nga mabulgar ang iyang dili maayong bisyo tungod sa baho. Bisan pa man niadto, ang pastor nagdasi gihapon kaniya sa pagsulod, samtang nagpasabot nga kitang tanan makasasala nga nagkinahanglan ug usa ka manluluwas. Kung ang tanan natong mga sala aduna pay baho gayud tingali nga kaayo ang simbahan. Siya miingon, matuod gayud kini nga pulong. Human kita gitawag ni Jesus si Levi Mateo sa pagsunod kaniya. Si Mateo nag-organisar og dakong selebrasyon sa iyang balay ug daghang mga maniningil sa buwis ug mga makasasala ang miadto. Mateo 9 bersikulo 10 tan-awa usab sa Lucas 5 bersikulo 29. Tingali sila kanhing kauban sa trabaho ug mga kailan ni Mateo nga karon nakigsalo sa pagkaon kang Jesus ug sa iyang mga tinun-an. Nakasiguro ako nga kini sila ganahan gayud kaayo mahinagbo ang usa nga midawat sa usa ka tawo nga sama kang Levi Mateo isip iyang tinun-an. Sa Grego, ang pulong makasasala nagpasabot sa mga tawo nga misalikway sa balaod sa eskriba ug sa mga Hudyo. Bisan kun kini usab mahimong nagdala og moral nga kahulugan. Kini nga panon sa mga makasasala, sukwahi kaayo sa mga Parisiyo, nga mipahayag sa ilang mga pagsupak ngadto sa mga tinun-an ni Jesus. Nganong mukaon man ang inyong magtutudlo kauban sa mga maniningil sa buwis ug sa mga makasasala. Ang pagpakigdungan sa pagkaon maoy timaan sa pagdawat ug sa pagpakig-uban ug kini nga mga tigbantay sa seremonyal nga balaod nagdumot niini nga dili kita katuuhan nga pagdawat sa mga makasasala ug kinahanglan nga badlongon. Nadungog sila ni Jesus ug mitubag pinaagi sa usa ka makahuluganon nga panultihon mahitungod sa usa ka mananambal nga gikinahanglan sa mga masakiton sa lawas ug dili sa mga himsog. Buot ipasabot nga siya may anhi alang ni adtong adunay espiritu kanong sakit. Unya iyang gikutlo talagsaon kang Mateo, Josue 6 bersikulo 6, kay ang kalulot maoy gikinahanglan ko ug dili ang halad. Pagkahuman si Jesus nagpadayon sa pagmantala sa iyang misyon. Kay ako mianhi dili sa pagtawag sa mga matarong kundi sa mga makasasala. Iyang ginabutyag ang matang sa legalistiko pagkamatarong, nga iya sa Pariseo. Din ang kaputli, labaw kaysa kaluoy. Sa sukwahi, kadto lamang nahibalo nga sila dili angayan or baho ang makasinati sa talagsaong pagdawat ni Jesus. Magampo ta mga kapaglaom. Langit nung Amahan, salamat sa imong walay kondisyon nga pagdawat ug dakong kaluoy kanamo. Bisan sa among mga kahuyang o kapakyasan, wala kami hunong sa paghigugma o pagdapit kanamo nga muduol kanimo. Tudloy kami nga mahimong maluluyon o mapinasayloon sama kanimo, nga mudawat sa uban nga walay paghusga apan uban sa gugma o paglaom. Hinaot nga ang among kinabuhi magpakita sa imong grasya ug magdala sa uban nga makaila kanimo. Pasayloa kami sa among mga sala sa ngalan ni Jesus. Amen.